Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Juan. Juan, Kapitulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat, nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlag Juan, aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa maong kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag muanhi sa kalibutan, aron ang tanan madanagan sa kahayag. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Og ang pulong nahimong tao, og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya, og misinggit, "Siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao." Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. Ang musunod mao ang testimonyo ni Juan sa dihang ang kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kang Juan kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. "Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba?" "Dili." Mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. "Dili." Mitubag siya. Ug sila miingon, "Kung mao ka na, sultihi kami kung kinsa ka, aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo, mahitungod sa imong kaugalingon?" Si Juan mitubag, pinaagi sa mga pulong ni Propeta Isaias. "Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Tul-ira ang dalan nga agian sa Ginoo." Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan. "Kung ikaw dili mo ang Mesiyas, o si Elias, o ang propeta, nganong namunyag ka man?" Si Juan mitubag. "Ako nagbunyag pinaagi sa tubig. Apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Muabot siya sunod kanako, apan ako dili takos, bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas." Kining tanan nahitabo didto sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Sa pagkasunod adlaw,
Nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon, Anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang akong gipasabot sa pag-ingon ko. May tao nga moabot sunod kanako. Apan labaw siya kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matawo. Kaniadto wala ako makailakon kinsa siya. Apan mianhi ako nga nagbunyag pinaagi sa tubig, aron ipaila siya ngadto sa Israel. Kini ang pamatuod ni Juan. Wala ako makailakon kinsa siya. Apan ang Dios nga nagsugo kanako aron pagbunyag pinaagi sa tubig, miingon kanako, makita mo ang espiritu nga mokunsad og magpabilin diha sa usa ka tawo. Siya mao ang magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo. Unya nakita ko ang espiritu nga mikunsad gikan sa langit, sama sa pagtugdon sa usa ka salampati og mipabilin kini kaniya. Nakita ko kini og sultihan ko kamo nga siya mao ang anak sa Dios. Sa pagkasunod adlaw, didto na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Og sa pagkakita niya kang Jesus nga milabay, miingon siya, Anaa ang nating karnero sa Dios! Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini, og misunod sila kang Jesus. Milingi si Jesus, og sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila. Unsa may inyong gipangita? Sila mitubag, Rabi, nga sa ato pa magtutudlo. hain ka man magpuyo. Dali ka mo, ug tanawa ninyo. Mitubag siya. Mga alas 4 kadto sa hapon. Busa mikuyog sila kaniya, ug nakita nila ang iyang gipuy-an, ug nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlawa. Usa ni adtong duha nga nakadungog kang Juan, ug mikuyog kang Jesus, mao si Andres, nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon, ug giingnan, Nakita na mo ang Mesiyas. nga sa ato pa, Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Jesus. Bitutok si Jesus kaniya ug miingon, Ikaw si Simon nga anak ni Juan. Apan sukad karon nganlan ka nagsefas. nga sa ato pa, Pedro. Sa pagkasunod adlaw, nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Natagbuan niya si Felipe o giingnan niya. Kuyog ka nako. Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Nakita ni Felipe si Natanael o giingnan. Nakita na mo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. May maayo ba God? Nga gikan sa Nazaret? Nangutana si Natanael. Dali diri, ug tanawa. Mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, Ani ay tinuod gayod nga Israelita, ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag. Nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoyng igera, sa wala ka patawgan ni Felipe. Si Natanael mitubag. Magtutudlo. Ikaw mao ang anak sa Diyos. Ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon. Mituo ka ba? Tungod lang kay miingon ako kanimo, nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera? Makakita ka unyag mas kahibulungan pa niini. Og miingon siya kanila. Sultihan ko kamo. Makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsakakanaog diha sa anak sa tao. Juan Kapitulo 2. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea, ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutda na silag bino,
Ang inahan ni Jesus miingon kaniya. Wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag. Babay, unsa may labot nato ni ana? Wala pa moabot ang akong panahon. Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo bisan unsa iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanghinlo ug tungod niini didtoy gibutang nga unom ka tadyawng bato nga sudlanan og tubig. Ang matag usa kasudlan og mga 20 ngadto sa 30 ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, Punan ninyog tubig ang mga tadyaw. og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, Pagkabo nining tubiga, ug dad-angad to sa nagdumala sa kumbira. og gidala nila kini ngadto kaniya, og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki, og giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit una sa labing maayong bino, ug kun makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan nganong karon pa manimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya, og nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Human niini, si Jesus, ang iyang inahan ug ang iyang mga igsoong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an, nangadto sa Capernaum, ug nagpabilin sila didto pipila ka adlaw. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis ug kwarta. Unya, si Jesus naghimog latigong nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giabo usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis ug kwarta ug gilintuwad ang ilang mga lamesa. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Unya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon. Ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo, aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag. Gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab, sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, Kining templo ha, gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab, sulod lang sa 3 ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug pituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tao. Wala kinahanglana nga sultihan pa siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tao, tungod kay siya mismo nasayod man kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Juan Kapitulo 3. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseyo. Usa ka gabi ni ana, miadto siya kang Jesus og miingon kaniya, Rabbi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tao nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat
gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na. Makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab? nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo, nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin muhuros, bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo, diin kinigikan o asa kinipadulong. Sama usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini? nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, Wala ka ba mahibalo niini, nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan, ug nagmatuod kami sa among nakita. Apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kung dili kamo tuos akong gisulti kanimo, mahitungod sa mga butang nining kalibutana. Unsaon mo man pagtuo konsultihan ko ikaw, mahitungod sa mga butang sa langit. Ug wala pa'y nakasaka sa langit, gawas sa anak sa tao, nga nanaog gikan sa langit. Sa mga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan, dili gusto sa kahayag, ug dili muduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang dautang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Human niini, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto og pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon nga dili layo sa Salem kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tao ug sila gipamunyagan niya. Niadtong higayuna, si Juan wala pa bilanggua. May mga tinun-an ni Juan nga nakiglali sa usa ka Hudiyo mahitungod sa seremonya sa pagpanglinis. Busa miadto sila kang Juan og miingon, Magtutudlo, nahinumdum ka ba sa tao nga uban kanimo? Didto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon, ug nangadto kaniya ang tanan. Si Juan mitubag, Walay tao nga makahupot og bisan unsa, gawas kon ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo mo'y akong mga saksi, nga ako miingon, nga ako dili mao ang Mesiyas, apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasaw-unon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya, og malipay siya inig kabati niya sa tingog sa pamanhunon. Niining paagiha, mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag og ako mukunhod.
Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta, yutan-on og magsulti mahitungod sa mga butang nga yutan-on. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita og nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, og sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak, ug gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Juan Kapitulo 4. Ang mga Pariseyo nakabalita nga si Jesus nakakabig og nakabunyag og mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag, kundili ang iyang mga tinun-an lamang. Busa sa pagkadungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Judea ug mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay, kay gikapoy man siya sa panaw. Mga 12:00 na kadto sa udto. Niining tungura, ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya, miabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalus og tubig. Miingon si Jesus kaniya, Paimnar ako? Ang babayi mitubag, Hudyo ka og ako Samarianhon. Unya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom? kay ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, o kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya, ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang babayi miingon, Sir, wala kay timba og lawang mga tabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga? Kini nga tabay ay hinatag sa among katigulangan nga si Jacob. Ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob? Si Jesus mitubag, Ang muinom nining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig, o kinabuhing walay katapusan. Ang babayi miingon, Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ako uhawon. Og dili na usab ako muani sa pagkalos. og giingnan siya ni Jesus. Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi. Wala ako'y bana? Miingon ang babayi. Si Jesus mitubag, Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon, dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako. Ang babayi miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gud simbahon ng Dios. Si Jesus miingon kaniya, Babay, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi ba nining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon, ug karon ani ana,
nga ang matuod nga magsimba sa Amahan diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu, ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Miingon kaniya ang babayi. Nasayod ako nga moan hang Mesiyas nga gingan nagkristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag. Ako nga nakigsulti kanimo, mao siya. Niadtong higayuna, nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo. Sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babayi. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babayi kung unsay iyang gusto, o nangutana kang Jesus nga nakigsulti siya sa babayi. Unya, gibiyaan sa babayi ang iyang banga, ug mibalik siya sa lungsod, o giingnan niya ang mga tawo. Dali ka mo, og tanawan ninyong tao nga misulti ka nako sa tanan nga ako nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa, namiya sila sa lungsod, ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an miagda kang Jesus. Rabi, kauna. Apan siya mitubag. May pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa, ang mga tinun-an nagpangutan anay. May nagdala ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila. Ang akong pagkaon, mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug sa paghuman sa buluhaton ngayang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, mga 4 pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Apan tan-awan ninyo ang kaumahan. Hinugna ang mga bunga, ug husto ng anihon. Ang nag-ani, makadawat og suhol ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan, aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagoi. Ang uban mao'y naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon ni adtong lungsura nanuo kang Jesus, kay ang babayi miingon man, Kisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila, ug nagpabilin siya didtog 2 ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Jesus tungod sa iyang gisulti. Giingnan nila ang babayi. Bituon na kami karon. Dili na tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo. Nakadungog kaniya og nasayod kami, nga siya mao gayud ang maluluwas sa kalibutan. Tapos sa 2 ka adlaw, miadto si Jesus sa Galilea, kay siya mismo nag-ingon. Ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon, kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo, ug nakakita sa tanan nga iyang gibuhat didto. Busa, mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino, ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak nga lalaki nga nasakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus miabot sa Galilea, miadto siya kang Jesus og mihangyo kaniya nga moadto siya sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatyon. Si Jesus miingon kaniya, Wala gayud kaninyo mutuo kanako, gawas kun makakita kamog mga milagro. Ang opisyal mitubag. Sir, kuyog na intawon kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya. Lakaw na, kay ang imong anak naayo na. Mituo ang tawo sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpadulong siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iya silang gipangutana unsang orasan naayo ang iyang anak. Ug sila mitubag.
Gahapon sa alauna, gihiwasan siya sa hilana. Unya, nahinumdom ang amahan nga maugayod kadtong orasa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa, siya og ang tanang sakop sa iyang panimalay mituo kang Jesus. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Juan Kapitulo 5. Human niini, miadto si Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudiyo. Dito sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pasilunganan. Diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug didto'y tao nga nasakit sulod sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto, ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa, gipangutanan niya ang tao, "Gusto ka bang mamaayo?" Ang masakiton mitubag, "Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kon ang tubig makutaw na. Ug samtang limbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto." Si Jesus miingon kaniya, "Tindog, dada ang imong higdaan ug lakaw." Og diha-diha, naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busa, giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo, "Adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan." Siya mitubag, "Giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako. Dada ang imong gihigdaan ug lakaw." Sila nangutana kaniya, "Kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw?" Apan ang tawo nga naayo, wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha ni adtong dapita. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao didto sa templo, og miingon si Jesus kaniya, "Tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo." Unya milakaw ang tao, og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Busa si Jesus mitubag kanila, "Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon. Busa ako nagbuhat usab." Tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan. Og sa ingon niini, gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa miingon si Jesus kanila, "Sultihan ko kamo. Ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kaya ang amahan nahigugma sa anak ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini. Ug mahibulong kamong tanan. Kay sama nga banhaon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhaon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhaon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom. Aron ang tanan magpasidungog sa anak
sama nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo. Ang mamati sa akong gisulti og mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, hapit na moabot ang panahon ug gani miabot na, nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ang mamati niini. Sama nga ang amahan mo ang tinubdan sa kinabuhi, gitugot usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi. Ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong, kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog ug manggula sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi sa dayon. Ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Dili ako makahimo ug bisan unsa sumala sa kong gustong buhaton. Maghukom ako sumala sa isulti sa amahan kanako. Busa ang akong hukom, matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kung magsaksi ako mahitungod rapod sa akong kaugalingon, kini walay kapuslanan. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako, nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako, siya mismo nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog, ug wala ninyo makita ang iyang naong. Busa, ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan, kay nagtuo man kamo, nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo, dili buot mo ari kanako, aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan ako nasayod nga wala diha kaninyo ang gugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa kong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Apan kung may muanhi sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton hinuon ninyo. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katao. Apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa unsaon man ninyo pagtuo kanako. Apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga mao'y inyong gilauman nga mutabang kaninyo, mao hinuoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang nagtuo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako. Kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon man ninyo pagtuo sa kong gisulti. Juan Kapitulo 6. Human niini, mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod, uban ang iyang mga tinun-an, ug milingkod sila didto. Niadtong higayuna,
duol na ang kasaulugan sa pagsaylo. Unya, mitan-aw si Jesus sa palibot niya, ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, Bisan pag mopalit kitag pan nga bilig 2 ka gatos ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iya mga tinun-an nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, Ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka paan nga sibada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining daghang tao? Si Jesus miingon kanila, Palingkura ang mga tao. May daghang sagbot nga nanubo ni adtong dapita. Busa, nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios, o giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, Hipusan ninyo ang mga salin, aron walay mausik. Busa, gihipos nila ang tanang salin sa 5 ka pan nga sibada, nga gikaon sa mga tao, og nakapuno kinig 12 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, Sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya, og pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Sa pagsalop na sa adlaw, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an, og nanakay silag sakayan, unya nanabuk ngadto sa Kapernaum. Nagabi na lamang apan wala gihapon muapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna, dagko kaayo ang balod tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakapamugsay nag 5 o 6 ka kilometro. Sa diha nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan. Busa, nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila, Ayaw kamo kahadlok, kay ako kini. Gipasakay nila si Jesus uban ang kahinangop, ug diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabuk sa lanaw, nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala musakay sa sakayan, uban sa iya mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinoon, didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias, nga nanunggo duol sa dapit, diin ang mga tao mikaon sa pan, tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala didto si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakit-an na nila si Jesus didto sa tabuk sa lanaw, miingon sila kaniya, Magtutudlo, kanusa ka pa mahiabot din he. Si Jesus mitubag, Sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan og nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna, ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. Busa, gipangutana nila siya, Unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios? Si Jesus mitubag, Ang muluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, Unsa mang milagroha ang imong ipakita kanamo
aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan. Sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus miingon, Sultihan ko kamo. Dili si Moises ang naghatag kaninyo og paan gikan sa langit. Ang akong amahan mao naghatag kaninyo sa matuod nga paan gikan sa langit. Kay ang paan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sila miingon kaniya, Sir, hatagi kami kanunay ni ining maong pan. Si Jesus miingon kanila, Ako mao ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayud gutomon. Ug ang mutuo kanako dili nagayud uhawon. Gisultihan ko na kamo nga nakakita na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa kong amahan moari kanako. Ug ang moari kanako dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit, dili aron pagbuhat sa kong kaugalingong kabubuton, kundili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako. Nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga yang gihatag kanako. Hinuon, banhaon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw. Ang mga tao nagbagulbol batok kaniya, kay miingon man siya, Ako ang paan nga gikan sa langit. Miingon sila, Dili ba siya si Jesus, ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nga nung miingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Jesus mitubag, Ayaw ka mo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas ko ng akong amahan nga nagpadala kanako. Maoy mo paduol kaniya nga ri kanako. Ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakaton gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios, maulang ang nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo. Ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan. Bisan paniini, nangamatay gihapon sila. Apan aniya ang paan nga mianhi gikan sa langit, aron bisan kinsa mahimong mukaon niini ug dili mamatay. Ako mao ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga paan dili gayud mamatay. Ug ang paan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tao. Unsaon man ni ining tawhana paghatag kanato sa iyang unod aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, Sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa
mao kini ang paan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa paan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong paan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum. Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog niini ug miingon, Lisod kaayong dawaton kini pagtulunana. Kinsa ba'y makasabot niini? Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw balang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios, ug dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga kung gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Apan pipila kaninyo, dili manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo o kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, Mauman gani nga gisultihan ko kamo. Nga walay makaari kanako, gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod niini, daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya, og wala na gayod mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an. Og kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya. Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios. Si Jesus mitubag kanila. Dili ba gipili ko man kamong napulo og duha? Apaniyawa ang usa kaninyo. Ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariote. Kay si Judas, bisan tuod usa sa 12 ka tinun-an, magbudhi man kaniya. Juan Kapitulo 7. Human niini, milibot si Jesus sa Galilea. Dili siya buot mulibot sa Judea, kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa mga payag-payag, busa ang mga igsoong lalaki ni Jesus miingon kaniya, Biya dinhi, ug lakaw ngadto sa Judea, aron ang imong mga tinun-an makakita sa mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gusto nga mahimong inila, dili magpasundayag diha sa tago. Kay nagbuhat ka man niining mga butanga, hala, ipadayag ang imong kaugalingon sa tibuok kalibutan. Kay bisan gani ang iyang mga igsoon, wala mo tuo kaniya. Si Jesus miingon kanila, Ang tanang panahon, husto alang kaninyo. Apan ang hustong panahon, wala pa moabot alang kanako. Ang kalibutan, dili makadumot kaninyo. Apan nagdumot kini kanako, kay kanunay man akong nagsaway sa daotang binuhatan niini. Padayon kamo ngadto sa kasaulugan. Dili ako moadto, kay wala pa moabot ang hustong panahon alang kanako. Iya kining gisulti kanila, og mipabilin usa siya sa Galilea. Sanang lakaw na ang iyang mga igsoon ngadto sa kasaulugan, si Jesus miadto usab, apan wala siya magpasaya-saya. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo nangita kaniya didto sa kasaulugan. Nangutana sila, Hain man siya? Og diha sa pundok sa mga tao, daghan ang naghunghungay mahitungod kaniya. Ang uban miingon, Maayo siyang tao. Ang uban usab miingon, Dili ka na tinuod. Iya hinoong gilimbungan ang mga tao. Apan walay misulti sa dayag bahin kaniya, kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Sa hapit na matunga-tunga ang paghimo sa kasaulugan, miadto si Jesus sa templo og nanudlo. Hilabihan ang kahibulong sa kadagkuan sa mga Hudiyo og miingon sila,
Giunsa man niining tawhana pagkahibalo og daghan kaayong mga butang nga wala man unta siya makaeskwela. Si Jesus mitubag, Ang akong gitudlo, dili gikan kanako, kun dili sa Dios nga nagpadala kanako. Ang buot magbuhat sa gisugo sa Dios, mahibalo kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kaugalingon kong pagbuot. Ang nagsulti sa kaugalingon niyang pagbuot, nagtinguha sa iyang kaugalingong dungog. Apan ang nagtinguha pagpasidungog sa nagsugo kaniya, matinud-anon ug dili bakakon. Dili ba naghatag man si Moises kaninyo sa balaod? Apan walay usa kaninyo nga nagtuman niini. Nganong nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako? Ang mga tao nanubag, Giwaan ka! Kay kinsa ba'y nagtinguha pagpatay kanimo? Si Jesus mitubag, Usa lamang ka milagro ang akong gihimo, ug natingala na kamong tanan. Manuli kamo bisan sa adlawng igpapahulay, sumala sa gisugo ni Moises kaninyo. Bisan tuod og dili si Moises ang nag-una niini, kundili ang inyong mga katigulangan. Kung nanuli kamo bisan sa adlawng igpapahulay aron pagtuman sa balaod ni Moises, nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlawng igpapahulay? Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, Dili ba mao kini siya ang buot nilang patyon? Tanawa, nagsulti siya at tubangan sa kadaghanan. Apan walay nagsulti bisag unsa bato kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, sa kusog nga tingog miingon siya, Nakaila ba gayud kamo kanako? Ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Wala ako moanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako, matuod. Wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila, kay gikan man ako kaniya. Ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini, kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Apan daghan sa mga tao didto mituo kaniya ug miingon, Inigabot sa Mesiyas, paghimo ba kaha siyag mas daghan pang milagro kaysa nahimo ni ining tawhana? Ang mga Pariseyo nakadungog sa mga tao nga naghunghungay ni ining mga butanga mahitungod kaniya. Busa sila ug ang mga kadagkuan sa mga pari nagpadalag mga gwardya sa templo aron pagdakop kang Jesus. Si Jesus miingon, Ako makig-uban kaninyo sa mubong panahon. Ug unya mobalik ako ngadto sa nagpadala kanako. Mangita kamo kanako, apan dili ako ninyo makit-an. Kay dili man kamo makaadto sa akong adtuan. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo nag-ingnanay, Asa man siya muadto, nga dili man kita makakita kaniya? Muadto ba siya sa mga syudad sa mga Grego? Diin nagpuyo ang mga Hudiyo ug dito manudlo siya sa mga Grego? Unsa may buot niyang ipasabot sa pag-ingon niya, mangita kamo kanako, apan dili ninyo ako makaplagan, og dili kamo makaadto sa akong adtuan. Ang katapusang adlaw sa kasaulugan, mao ang labing importante. Sa maong adlaw, mibarog si Jesus ug miingon sa kusog nga tingog, Paduula kanako ang giuhaw, ug paimnon ko siya. Bisan kinsa nga motuo kanako, mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing, sama sa mga sapa. Ang tubig nga naghatag og kinabuhi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ang gipasabot ni Jesus niini, mao ang Espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Niadtong higayuna, wala pa ikahatag ang Espiritu, kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa himaya. Daghang mga tao didto ang nakadungog kaniya nga misulti niini
og miingon sila. Kining tawhana, mao gayud ang propeta. Ang uban miingon, Siya mao ang Mesiyas. apan ang uban usab miingon, Ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon, nga ang Mesiyas kaliwat ni David, ug matao siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa, nabahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban, gusto unta nga mudakop kaniya, apan walay nakahimo pagbuhat ni ini. Ang mga gwardya namalik ngadto sa kadagkuan sa mga pari o sa mga Pariseo. Gipangutana nila ang mga gwardya. Nganong wala man ninyo siya ang anhi? Sila mitubag. Wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Hasta ba usab kamo? Nalimbungan niya? Ang mga Pariseo nangutana kanila. May usab ba sa atong mga kadagkuan o usa ka Pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises. Busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Jesus kaniadto, miingon kanila. Sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo, samtang dili pa nato siya mahusay ug masuta ang tinuod niyang nabuhat. Sila mitubag. Taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pa gayoy propeta nga naggikan sa Galilea. Juan Kapitulo 8. Unya, ang tanan na mauli. Apan si Jesus miadto sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao, ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo, nagdalag usa ka babae nga hisakpan nga nanapaw, ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus. Magtutudlo, kining babayhana nasakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises, nga ang magbuhat sa ingon kinahanglang batuon hangtod mamatay. Karon usa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya, og sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus, ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarug sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila. Bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya misulat siya pag-usab sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silag pamahawa og naguna ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babayi nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad og miingon kaniya. Hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir. Siya mitubag. Si Jesus miingon kaniya. Kun mao kana, bisan ako, dili usab mo silot kanimo. Lakaw, ug ayaw na pagpakasala. Unya, si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako, dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit, kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga Pariseo miingon kaniya. Nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag. Bisan tuod nagsaksi ako bahin sa kong kaugalingon. Ang akong gisulti tinuod. Kay nasayod man ako diin ako gikan ug asa ako padulong. Apan kamo wala masayod diin ako gikan ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi. Apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kun maghukom ako, husto gayud ang akong hukom. Kay dili man ako rang usa ang maghukom, kun dili ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kun duha ka saksi magkauyon,
Tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon. Ug ang akong amahan nga nagpadala kanako, nagsaksi usab bahin kanako. Busa nangutana sila. Hain man di ay ang imong amahan. Si Jesus mitubag. Wala kamo makaila kanako ug sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo, didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad. Og walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Unya miingon usab si Jesus kanila. Mulakaw ako og mangita kamo kanako. Apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo nag-ingnanay. Maghikog baka ni siya, nga nag-ingon man nga dili kita makaadto siyang adtuan. Si Jesus mitubag. Kamo taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan ako dili taga dinhi. Gisultihan ko kamo, nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Ug mahitabo gayod kini, kun dili kamo mutuo, nga ako mao. Sila nangutana kaniya. Kinsa ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Ang gitugaan ko na kaninyo, sukad pa sa sinugdan. Daghan akong ikasulti, ug ikahukom bato kaninyo. Apan matuod ang gisulti sa nagpadala kanako, ug ang ako lamang nadungog gikan kaniya, ngoy isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila may tungod sa amahan. Busa, miingon si Jesus kanila. Kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao. Ug unya, masayra ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Ug siya nga nagpadala kanako, nag-uban kanako. Wala ako niya pasagdi nga maginusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan ang mituo kang Jesus, human niya isulti kining mga butanga. Busa, miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag. Mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa, unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan? Si Jesus miingon kanila. Sultihan ko kamo. Ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tao nga gawas nun. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya. Si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag. Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama ni ini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag. Dili kami mga anak sa gawas, usare among amahan, ang Dios. Si Jesus mitubag kanila. Kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon kay gikan man ako sa Dios. Ug karon ako ani adinhi. Wala ako moanhi sa kaugalingon kong pagbuot,
Kun dili, gipadala niya ako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Ang hinungdan niini, mao nga dili kamo buot mudawat sa akong mensahe. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuuran, kay wala man kaniya ang kamatuuran. Kun mamakak siya, natural lamang kana kaniya, kay bakakon man siya ug amahan sa tanang bakak. Dili ka mumutuo kanako, kay nagsulti man ako sa kamatuuran. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako? Kay nagsulti man ako sa kamatuuran. Nganong dili man kamumutuo kanako? Ang iya sa Dios, mamati sa mga pulong sa Dios. Apat kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Ang mga Hudiyo mitubag kang Hesus. Dili ba husto ang among pag-ingon nga ikaw usa ka Samarianon o giyawaan? Si Hesus mitubag, wala ako yawai. Gipasidunggan ko hinuon ang akong amahan, apan gipakaulawan ako ninyo. Wala ako magtinguha og dungog alang sa akong kaugalingon. Apan may nagtinguha niini alang kanako, ug siya ang maghukom. Sultihan ko kamo. Ang magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, Karon, natino na gayud namo, nga giyawaan ka. Si Abraham og ang mga propeta nangamatay, apan nag-ingon ka. Ang magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Ayaw kamig ingna nga labaw ka pa kang Abraham. Namatay siya, ingon man ang mga propeta. Si kinsa ka ba sa imong paghunahuna? Si Hesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, nga inyong giingon, nga inyong Dios. Wala gayud kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kaniya. Kun moingon ako, nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya, ug nagtuman sa iyang sugod. Ang inyong amahan nga si Abraham, nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini, ug nalipay siya. Ang mga tao miingon kaniya, wala pa gani kay 50 katuig unya nakita mo na si Abraham? Si Hesus mitubag, sultihan ko kamo. Wala pa gani mataw si Abraham. Ako mauna. Og namunit silag mga bato aron ilang batuon si Hesus. Apan mitago siya ug mibiya sa templo. Juan Kapitulo 9. Samtang naglakaw si Hesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, Magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Hesus mitubag, ang iyang pagkabuta, dili tungod sa iyang mga sala, usa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya natawong buta, aron ang gahom sa Dios, ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabhion, ug wala na'y makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human niyag sulti niini, si Hesus nang luwa sa yuta, ug naghimog lapok ginamit ang laway. Unya, gihidhira niya sa lapok ang mata sa tao o giingnan, Lakaw, panghilamos didto sa linaw sa siluam. Kini nga lana, nagkahulugan og pinadala. Busa, milakaw ang tao og nanghilamos, og unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iya mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo, nangutana, Dili
Dili ba mao kini ang tao nga kaniadto kanunay nga naglingkod og nagpakilimos? May miingon, Mao ka na siya. apan ang uban miingon. Dili, pareho lamang silag hitsura. Busa ang tao mitugan. Ako bitaw. Sila nangutana kaniya. Nganong makakita ka naman? Siya mitubag, Ang tawo nga ginganlag Jesus naghimog lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako. Lakaw ngadto sa siluwam ug panghilamos. Busa miadto ako og nanghilamos. Unya nakakita na ako. sila nangutana. Hay naman siya. Wala ako masayod. Siya mitubag. Unya, ilang gidala ngadto sa mga Pariseyo ang tao nga kaniadto buta. Adlawng igpapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok og sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya, gipangutana pag-usab sa mga Pariseyo ang tawo kung giunsa niya pagkakita. Og siya miingon kanila, Gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako. Ug karon makakita na ako. pipila sa mga Pariseyo miingon, Ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios. Kay wala man siya magtuman sa balaod, mahitungod sa adlawng igpapahulay. apan ang uban miingon, Unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini. og nabahin sila. Busa, nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseyo. Nag-ingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta. Kung tinuod kini, unsa may imo ikasulti, may tungod kaniya. Ang tao mitubag. Siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo, wala mutuo nga siya buta kaniadto, hangtod nga gipatawag nila ang mga ginikanan sa tao og gipangutana. Inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag. Tinuod nga siya among anak, og tinuod usab nga nataw siyang buta. Apan wala kami masayod. Nganong makakita na siya karon? O kinsa ang nag-ayo kaniya? Pangutan alang siya. Kay butan naman siya. Og makatubag na may tungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan, tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo, nga nagkauyon nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinaguga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon. Butan naman na siya. Pangutan alang. Unya, gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta og ilang giingnan. Isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag. Wala ako masayod kung makasasala ba siya o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana. Unsa may iyang gibuhat kanimo, nga makakita ka naman. Siya mitubag. Gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Og giinsulto siya sa mga Pariseyo. Ikaw ang tinun-an ni adtong tawhana. Apan kami, mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises. Apan bahin ni adtong tawhana, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag. Kahibulungan, kamo wala masayod kung tagadiin siya, apan giayo niya ako sa akong pagkabuta. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala, apan paminawon niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad, wala pa gayud igdungog nga may nakaayo sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya mahimo. Sila mitubag. Nataw ka og nagtubo diha sa sala, ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo? O gihinginlan nila siya gikan sa sinaguga.
Si Jesus nakabalita nga ang tawo nga iyang giayo, gihinginlan nila gikan sa sinagoga. Unya nakit-an niya ang maong tawo o giingnan. Mituo ka ba sa anak sa tao? Sir, tugani ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya. Ang tao mitubag. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya, og siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo. Ang tao miingon, og miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako nining kalibutana, aron sa paghukom. Aron nga ang mga buta, makakita, ug kadtong makakita, mga buta. Pipila sa mga Pariseyo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini, ug sila nangutana kaniya, buta ba na ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo, wala unta kamo'y sala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, sa ato pa, sad-an kamo. Juan, Kapitulo 10. Unya, miingon si Jesus, sultihan ko kamo. Ang tao nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil, apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, musulod agi sa pultahan. Ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero musunod kaniya. Kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Busa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan. Ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya, ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inigkakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa, tukbon sa lubo ang mga karnero ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan ug dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero, ug ang akong mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan nakaila kanako, ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dad-on ko sab sila nganhi, ug mamati sila sa kong tingog, ug mahimo silang usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan na higugma kanako, kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi, aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi, ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi, ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Tungod ni ining mga pulonga, nagkasumpaki na usab ang mga tao. Daghan kanila miingon, Giyawaan siya, nabuang siya, nganong mamati man kamo kaniya. Apan ang uban miingon, ang tao nga giyawaan dili makasultig sama niini.
Saan man sa kayawa pag-ayo sa mga buta, aron sila makakita. Og miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulogan sa paghalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa biranda ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya og miingon. Kanus amo man gayod kami sultihi sa klaro. Tugani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayod ang Mesiyas. Si Jesus mitubag. Gisultihan ko na kamo. Apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa kong tingog. Nakaila ko kanila, ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili nagayod sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan, nga mao'y naghatag kanila nga ri kanako, labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan, usara. Unya, ang mga tao mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, Ipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man ini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga tao mitubag. Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang, apan nagpaka-Dios ka. Si Jesus mitubag. Nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Diyos kamo. Kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Diyos. Ug ang kasulatan, dili man gayud masayop. Nganong moingon man kamo, nga ako nga gipili sa amahan, ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon, nga ako mao ang anak sa Dios. Busa, ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako ni ining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako, ug ako anaa sa amahan. Ug dakpo na usab unta nila si Jesus, apan ikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tao nga miadto kaniya. Sila miingon, Si Juan, wala magbuhat og mga milagro. Apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod ni ining tawhana, tinuod gayod. ug didto daghan ang mga tao nga mituo kang Jesus.